National Housing Authority Urban Poor Backyard Gardeners gila sa tinuig nga gulayan sa Tugkaran Program. Ang City Planning and Development Office or CPDO sa lokal nga gobyerno sa Samal nga gipanguluhan ni Atty. Ninzo Dogatis pinaagi sa Human Settlement Division nga gipresentahan ni Engineer Elinita Hian nga nagpahigayon sa tinuig nga awarding ceremony sa ilang gulayan sa Tugkaran Program. Alang sa mga misalmot nga mga relocation beneficiaries sa National Housing Authority sa Samal kaniadtong Disyembre 4, 2020. Ang provincial na panggamahanan sa Davao del Norte nga gipanguluhan ni Edwin Hubahib naghatag og 15 kasakong bugas o cash prize nga gikan kang City Mayor Al David Uy. Diin ang mga nakadaog nakadawat og 5 kilos nga bugas matag usa nga adunay gintimpalang salapi nga nagkatidad og 10,000, 6,000 ug 4,000 sa una hangtod sa ikatulo nga pwesto, mga sertipiko sa pagpasalamat ug mga COVID-19 protective kits nga adunay dungag nga napulong nga consolation prizes nga nagkantidad og 500 ug 5 ka kilong bugas alang sa kapin sa 100 nga musalmot nga mga entry. Lakip sa mga nindaog si Thelma Poneder ug Irlinda Casillon gikan sa NHA Tambo Homeowners Association Village Barangay Tambo og Leonora Lacorte nga taga Proxize Dash B Bukaran Barangay Turil kinsa nagbutang sa una hangtod sa ikatulo nga mga pwesto. Matud kang Thelma Poneda nga nakadawat sa unang pwesto sa gulayan sa Tugkaran. Nagpasalamat kaay ko sa mga nagmugna aning gardening nga nakatabang usab kanamo nga mga pananong naot paunta nga mga kapalya po nako nga unta magkugi po sila pananong para makaabilbod sila sa among mga nadawat karon. Nagpahayag usab sa iyang pasalamat si Edie Campillo nga presidente sa Samal Homeowners Association. Salamatan ako una ang mayor sa Isla sa Samal, Mayor Al David Uy, sa suporta ayang gitabang sa mga Homeowners Association president ug sa mga miyembro. O gilabi na si Governor Kuya Edwin Hubahib nga naghatag sad og 15 kasakong bugas para sa mga miyembro pod nga nagtanom og mga gulay sa Tugkaran sa tibuok isla sa Samal. Kini subay usab sa pagsaulog sa Urban Poor Solidarity Week or UPSW sa Presidential Commission for the Urban Poor or PCUP nga gisaulog gikan sa Disyembre 4 hangtod 7, 2020 nga dunay tema nga PCUP sa Maralitang Tagalungsod makagapay sa pagtugon sa hamon ng bagong panahon. Kini nga programa inubanan sa City Agriculture Office or CAGRO nga mo'y nang hatag og libre nga liso sa nagpartisipar nga relocation villagers. Samtang ang PCUP nagpahigayon og agricultural training sa wala pa magsugod ang tuig. Ang mga nakatanom og dili mo ubos sa 5 nga variety sa mga tanong mo ang pilian sa evaluation. Ang istrikto nga pagpatuman sa COVID-19 nga mga protocol usab na obserbahan sa nasangpit niyan hitabo. Kini si Christian Huntong, Balitang Isla.